Unsa man ang high grade? Ako kay di ko familiar anang high grade atong ipaila-ila atong mga viewers diha nga wa ka ilag high grade. Okay, so mga namuhig baboy, sa mga namuhig manok, free range man or game fowl industry. So karon ako sa high grade feeds, kining high grade feeds original from Luzon. Dugay na ni siya sa industry sa feed industry. So niabot ni siya 130 years sa industry. So siguro kanang inyong gipanggamit karon nga feeds nga sikat sa atoa sa Sibulang, mas una pa ni siya. So sa Manila, Luzon siya na. Sa Luzon sa Bulacan ang ilang planta. So guys, nataron dere sa farm ni Sir Sir Prime, no? Home of the Rag. Tupad nako si Kuan, Gogo. Na dere si Agaton, nagkuan mi dere gamiting mi no kay naami kuan ko dako nga kuan hisgutan dere sa badong Pista Barili man, no? Napao si Agaton. Kato ang gipang farm visit, no? Agaton og si Ma'am. Kinakusgan nito si Romeo nangita ni Juliet. Oh. Then ang original og owner dere dara si Sir Prime. No, pakita lang tamo kay di mo 360 tong camera agad. Oh. Kailan na mo ana kay daghang kay views na mo ni Sir Prime. So magchika-chika lang mi dere pwede ra mo maminaw diha, no? Mga subscribers nato. Yan na Red Horse gamay dere. Oh. Hilom na sila. Unang pumunta na. Oh, na si Kuan. Gogo. Nganong ni Hawa man ka sa Promix Go. Yan sa ako ang wala si Kuan vlogger po ni, no? Sa Free Range ito yung channel. Free Range Farmer. Oh, Color Flock sa Facebook, no? Ano yung signature na yan? May signature ganing kalo ba? Agad. So na Gogo Derego. Unsa na may brand imong gidaron go? High grade feeds. High grade. High grade. So, High grade ay. Sa wakaila ni Gogo, kuan ni siya, technician ni siya nga kuan na, pila na ka years nga technician go. Kay kita guwang-guwang ako 40 na gud ko, ikaw 40 ko, classmate ni nako. Siya ang kuan ni kato imong ikaw ba tayo nag-vlog ato ni Risco karon atong naghatag bag kuan guide. Tips? Mo na silang grupuhan. So Oo nga, maghatag og guide sa layer pilay kitaon. bitaw no. Prisco, shout out Prisco. Risco, re-refresh. Oh, Imugi kong giamong ato ha. siya bitaw tinuod, si Prisco gisgutan kauban daw mo sa Bimig man siguro to. Oh, dili ta sponsor diri ha sa mga kuan. Amo ara ni kay wa pa may ni sponsor. Pero na Oh, High grade magad. rin mo sponsor ano Open so. Sige naman. Si- Si Gogo gikan siya, unsay kuan nimo kanang So sa una gyud pag graduate yun akong college, nakasod yun ko una na akong company nga gisugdan or naka-experience ang CG. So CG page, based na sa Luzon. Kining pagpanarbaho god labi na sa sales, di gyud ta moingon nga dinha ra gyud ta. So naagid ta gipangita sad nga especially sa income or salary. So daghan mga offer so Pirate lang. oo, so wa ta magdugay pud sa CJ na po'y gagmayng offer naabot ta og wala to malinya sa ato ang eskwelahan, naabot ta ganang kolektor, kuan, naabot pud tag e-bike. So nanghiabot tag Manila sad. So after ato kining ato ang pagpanarbaho namon gyud mga tawag-tawag sad nga maayo. So mao to nakasud ko sa kuan. Ato lang i-mention para ganahan po sila sa i-mention? San Miguel or ang Bimig Feeds. So sa Bimig Feeds, dili ko technician ato at that time. So ako ang nagda sa demand creation or DCAT. Kami ang mag-seminar sa mga promotion, ako ana. So ako ang team leader before. So sa San Miguel Manggod, dili kay magihatag nila nga posisyon, labi nag makit-an kay potential nila. So i-transfer po gaglaing posisyon. So maotong nahimo ko nga focus sa VitMed nila og naabot tong ilang dog food nga gitawag og NutriChunks. So ako'y nagsugod sa NutriChunks. Hilak-hilak po ko at that time kay sa seminar ko makadawat man gid tag mga incentives. So pagsugod sa dog food lisod ning kaning bag-o nga brand or product imo dad o di gyud ayon ma-absorb sa mga kuan ba
Client. mamalit or customer. So giubra na to, kaloy is Ginoo na nakuan ra gyud, natatak ra gyud sa mamalit or sa nagkinil. Oh. So mo to, Kuan na. nakita na sa taglaing kanang Grabe. potential, gihimo ko og game foul specialist nila. So Kanang duha. counterpart ko sa usa na mo nga game Ato na foul. percentages. So Nahats. ako di gyud ko hilig og manok. So kailakon sad ko ana kay lisod ang manok i-handle kumpara sa baboy. Ah. So lisod jud kaayo. So kato ana self lang gyud ta educate. Oh. Bali na ko Research kay research, temporary. mutana ta sa mga bet. Oh. So kalo is Ginoo na adapt sad nato. So moto ang akong area before car to Santander. Oh, taas-taas. So si Bimig Manggod, especially Integra, ilado na. Oh. So ang imong buhaton dira kuan lang gyud, more on technical, especially sa mga grabe ang ito ko nakakuha og mga dagko nga mga customer or na-meet nimo ang mga dagkong negosyante. Ah. So ikumpara sa mga kuan gani, ikumpara nimo sa mga kanang baboy. Oo. So nindot ang game foul industry. Dito Ah. nako nakuha ang potential nga nindot yun ay mas dako ang coverage sa game foul. So nagkadako sad ang business sa game foul. So sa una atong mindset makaingon ta, game foul ang game foul is a sports or Oh. dili na siya so Oo. business na siya, negosyo na siya. Mas dako siya kita o kumparar ni baboy. Ah. Mas dako sa gasto, kay labi na sa mga vitamins, siguro na. So kuha sa tag mga materyales nga mahalon, labi na sa ato sa mga gawas sa laing nasod. So yato ikuan dre dako jud siya. So katong mga mahiligon or wa pa mahilig og manok, so encourage ta mo nga mas maayo nga kuan kanang inyong obserbaran ang game foul nga industry. Industry. Oo, Okay, kasi- nakasuway magkagawa no. Kanang hiro, kinil, hiro. baboy. Baboy. Unsa pa? Kuan kanang game foul. Mo na ang game foul na kuana nimo So- mas nindot siya potential. Mas nindot siya. So sa game foul, mo to nga naka-experience ako kanang lahi man pud ang layer or broiler. Oo. So sa amo amang god before, kung game foul ka focus ra gyud ka sa game foul industry. So karon, na-meet na ko si Sir Prime didto sad nako kuan na nakita nga ang pre-range chicken di ay sikreto ra po di ay og kanang kumbaga ginansya or kitaon. Ta. So Chicken prime. Oh. diri nako. So Ah. ang nakakuan sa pre-range, di kayo siya ikumpara nimo sa game foul, dili siya kuan gani, dili siya kanang kasi tawag ani, dili kayo siya pareha sa game foul nga imog yung pukusan og maayo. Na siya diferensya. So kung ari ka sa pre-range, pwede ra gani ka dili kayo mohatag og mga bakuna, basic lang imong ihatag. So kamo breeder man sad mo. So makita sa ninyo, di ba? Pwede ra ang imong ihatag nga bakuna is basic lang, kana lang kuan lang gud bisag sa piso lang or ang ato ang sakit dire kana ra man yung IV or CRD. So pisik halak, mao ra man gyud na kuan or Coryza. Oh, unsa may mga vaccine na sa mga viewers natong wa ka hibaw. So basic lang kana lang IV plus hindi plus IV, Foulfax, Coryza bisag kana lang tulo. Oh, daog na. Oh, daog na. Oh. Gumburo, usually mo igo sana sa ato pero ato lang tanaw, di lang punta pataka nga basta gon mao ni gihatag sa doktor or Magdepende sa area. technician. Ato ang tan-awon nga unsay naigo sa area. Oh. Unsay naigo. Dili kay bisag wa maigo sa area pasudlan na to. So dili para save pud sa atong budget. Maagi. Kay negosyo man, di ba? So balik ta sa Bimig, pagkahumas Bimig, Pagkahuman sa Bimeg, nakuha sad ko sa kuan. Pro mix. ayay So, Pro Mix. So, So- sa Bimig dai pila ka katuig ato nila. 5 years ko sa Bimeg. Grabe no, taas na kasi experience no sa Bimig pa lang daan 5 years. Siyang kauban na ni Tatay Prisco. Prisco lagi. So si Prisco, awahiran na ako una ko anak niya. Asus so mabitaw to, nag-isgot minimo dito sa atong vlog. So sunod is Pro Mix. So, si Unsa man Pro po Mix- istorya ni Pro Mix? Atong paminaw na. So si Promix dito ko gikuha ko nila. Ako sa naman sila siya pangmanok or game foul, so ako gipadaan nila. Ako gi unang nagdala ni ang ilahang produkto sa
sa Promix is pang manok is Abis. So si Abis mao na ako ang gidala nya didto nakitaan sa dag potential nga gihimo ko nila supervisor, area supervisor. Oo. So nitaas-taas na ato ang posisyon dito, dili lang kay game foul specialist na ta, ako say gihimo nila nga game foul specialist supervisor. So akong area dito is dako kayo. So ug kamoy pakuano na to is dili makaya kay dako-dako gyud pero gikaya na to kay ato ang kuan god atong aim god nga natay income, di ba? Buhis tong pamilya. Asa may imong area ato sa So Cebu? whole Cebu ang akong area. Grabe, South North? Oo, so ang ilahang branch dire sa tibuok Cebu lang 42 branch. So mao na akong gi-handle 42 branch. South, east, west. Grabe. So nakoy mga kauban, duha kong kauban dire sa South, napo koy kauban sa North duha. So dili lalim og kanang dako imong area kay lisod nya dili pa kayo ilado ang imong produkto. Need pa gyud og endorsement, kanang o kumbaga ihungit pa gyud nato. So mo to Pila man ka tuig sa Promix? sa Promix is almost 3 years ko, mag 3 years ko sa Promix. Pag gid no? 3 years. So mo to nga kini atong pagpanarbaho sa dili man po nato moingon nga focus ta especially sales namon gyud mga consequences sad maabot. So naasay mga offer daghang kompanya labi na gyud makita nila ang imong potential. Oo. So tungod sa kadako sa akong area murag din anak ko matimban ang akong pamilya. So akong pamilya buot na untang Sige, kag biyahe-biyahe oh, ato biyahe di ko. ay. Grabe. Alabang pa kong isla, mga, di ba, Cebu, na Cebu may mga kadaghan. isla. Oh. Oo. Napatay Camotes, Oh. Bantayan Island, so mulabang ta na. Kay atuwa man ang area. So naman sa tayo mga customer dito, nagkinahanglan sa ato ang assistant. Kabilis guno. Hunda ko kayo. Ko kayang kabirid, sir. So, naabot sa point niya, atong pamilya nga, maingon niya, pahunongon na lang ta. So, mo to nangita kog company nga maduol gyud as tong pamilya kayo ato ang anak di naman kailaw mura naman tag abroad. 2 years So, no. mura naman tag abroad oh. Nagpahimo lang ta kag frame dako ba. Kaya sala. Mo tartana. Oh, mura tag Itaw, abroad oh. dinigo. Mo ni akong papa dai. Taora na tong mic kay si Gogo ang ihaning story ato ang gikuan karon, no? Ang alamat ni Gogo. Oh, dire sa Barili. So, mao to ni kuan ka kay perti taas kay mo hang Taas atong kabirage ba niya. Di pod lalim baya ang pagbiyahe, risk go sad nimo. Taas kay. Didto na ko na experience nga wala ko sa tanan akong trabaho. Didto na ko na experience nga kana ganing mamahaw ka nga mamahaw ra kasakyanan nimo Oo. nga ang imong kanon ang sudan ra. So Ay. kag mga drive-thru, order kag mga example Jollibee, McDonald's tanan nga mga food chain nga imong masudan basta continuous lang gyud ang imong kuan kay nagapas ka sa oras labi na gyud mo biyahe ka. Oo. Dito na ko na experience nga mag-drive ka nga ang imong kanon ang sudan ra nga ang kanon mo makaon igpaniudto na. Sus, grabe. So, in short, sa katong Promix pa ka, medyo stress ka. Mga sobra pa ka stress. Bitaw, nya. di pon maayo na sa ato ang kuan. Stress. Ka di. 4 ka. Labi na magnanatay edad. Oo, taas ba ato ang kuan number. So, mao to ang story ni Gogo sa Promix. So, karon unsa na may current nimo nga kumpanya nga da karon, no? Karon ba current kay kinahanglan mo kitag trabaho dap, di ba? Dap day napadre sa akong loyo. Oo. O kato, sa wala pa ta, nagsige pa tag ruta, nangita tag mga kasudlan sad, di punta kuan nga muhawa ala po dayon kay kinahanglan ba tag income. Bitaw So tinuod. napud tay mga panginahanglan bisag ang ato ang mga pares napud sila ilaha. So napud tay mga anak baya pod nga dili pod angay nga usar po mangita. So wala pa ko muhawa or mo resign didto. Nag-research pud tag asa ta kabalhinan. Nga daghan sa kadugay po nato dire nga nagsuri-suroy sa Cebu Daghang tag kaila. Oo, sa tanan Kaila. nga ko ang daghan pong kaila. So kaluoy Ginoo, daghan sang ni ngablit nga Ilang industry. nana. Manindot bitaw. Dili ka kuan dili. Ang mga bitaw na ato apod, manok, makakita ang tag mga bagong amigo, new friends, ana ba? Kuan na sila bang dali kay masulod labi na mga
mga gahi na ba. Samot na si Gogo na experience. Bimig 5 ka tuig, Promix 3. Tolo. Oh, taas na kaayo. Nya napay katong mga previous niya. So kato lang mga dagko nga company. Kita sa track record ba. Oh. Ana na yung Kita na niya. yan. Uy, may nila. Ako na yung ganun, kilay talay ani. Ay lang sana yung qualified ni. Kilay talay ni wala daw. So karon ansa naman nga brand imong gida kay mga brand mangina sila, di ba? Dap tingog dia dap pangutan na ragod po dap. Okay, Mike. So karon nata sa kuan, ato ang present ron nga gitrabahoan, nata sa high grade. High grade. Oh, so from Unsa man ang high grade? Ako kay di ko familiar anang high grade atong ipaila-ila atong mga viewers diha nga wa ka ilag high grade. Okay, so mga namuhig baboy, sa mga namuhig manok, spray range man or game fowl industry. So karon ako sa high grade feeds, kining high grade feeds original from Luzon. Dugay na ni siya sa industry sa feed industry. So niabot ni siya 130 years sa industry. So siguro kanang inyong gipanggamit karon nga feeds nga sikat sa atoa sa Sibulang, mas una pa ni siya. So sa Manila, Luzon siya na. Sa Luzon sa Bulacan ang ilang planta. So kini siya ang tag-iyaan is Pilipino ra. So Pilipino kuani family ni siya nga negosyo, pamilya ra. So mayo ni siya kay Pinoy ato ara sang masabot-sabot kay pareha ra Pilipino. Nya karon kami ang unang kung baga una sila sa Luzon, kami ang unang nagdala diri sa Cebu. So new player pagyud ta sa Cebu. Sa Luzon 130 years na sila. Or sa Bacolod, nakasuna ni una ni sa Bacolod sa nanasan ni sila sa Bacolod, pero sa Cebu o Bohol wala pa ni. So karon ang i-covered sa atong distributor, i-appeal niya ang Bohol. Kami mo'y padadon sa didto, so karon di sa nato labangon ang Bohol, ari sa ta sa Cebu kay dako man sad ang market sa Cebu. Di po ni basta-basta na to, di po tagamhanan nga to So ang ang company name Battle Royal. Oo, so ang company na to high grade feed. So ang name. oo, ang ato ang produkto para sa inyong mga binuhing manok, mao na gitawag og Battle Royal. So iya ang sa Battle manok Battle Royal, ang sa baboy. Ang sa baboy, duha na ka klase ilahan, sila'y premium o napo sila'y class B. Ang ilahang premium, mao na gitawag og Maximus feeds, hog feeds. Oh. So ang ilang class B mao na Primus. Primus. Mura siya kuan katong salida ba? Optimus Prime. So tawag transformer. Primus. Basi na dito gikuan sa tag-iya. Oo. So unsa pa may lain gawa sa baboy o manok? Pero nasa ni sila feeds nga para sa Itik siguro. kuel, Bibi. sa pugo, sa baka, sa kanding na ni sila. Layer feeds na po ni sila. Feeds ang baka? Una na. Ay, karon pa ko kay ba binog sagbot ra ni kanon na. Ana na gid po. Concentrate ng baka. Kompleto ni sila, kompleto. Pero atong gipasuod pa diri sa Cebu mao ang pangmanok o ang pangbaboy. So karon mao na imo ang company dire gid. High grade, high grade. So i-invite sila atong mga viewer de unsaon mag-contact si Gogo. So, kamong gusto or ganahang mo try kay wala man gyud bati nga feeds, magdepende ra man gyud na sa management. Na ganit tay mga kuan sa management ra man gyud na makorek na to ang management. So ang feeds murag tabang ra pod nato sa ato ang mga pagkuan ba sa ato ang binuhi. Ang feeds. So ang ato ang kuan ron, ang high grade feeds Battle Royal, mapalit ni siya sa E2C. So ang E2C nani brands nga Argao, Bulhoon, Dumanhog og Alcantara. Siya ang agribit pa nato nga Credited. nasulod ang ato ang produkto. Pero sa Barile karon nanasad ko'y nakuha nga dealer. So ang ato ang nakuha nga dealer diha kanang naa sa Bulangan si GNB. Lapit sa amo na. GNB dool sa Bulangan sa Barile cockpit. So anata din napunta available. As of now wala pa tay kinilo, ako apang gisinako. So ang tirada nako karon direct farm ta or sa mga reaser kay para matry dayon nila. So mao na ako ang technique nga ato sa editso sa farm usa ta mo
mo kuha og mga dealer nga daghan. Sa south pana, sa north wala pa ka. Sa north, Oh, imong area karon is whole Cebu pa. Whole Cebu. So, ang amo ginahinay sa kay dili man nato pwedeng labang-labangon. Bita. So ari sa ta kay sa example Barili, ug ari lang tas Barili or sa south dako kaayo, dako man gyud kay ning area ha. Oh. Dako pangayo nga market. So bisag focus lang sa tao sa usa ka lungsod or duha. Na magyud tay kuan So mo makuha. to ang mga agribit, no? Mm. Nga gusto mo kuan or inyo ning kontakon si Gogo kay ang target is farm laho, so lahi gyud ang presyo sa farm kung ano parehas gyapon. So sa ug moagi tag tindahan na gyud na sila mopatong na gyud na sila. Oh, matang ginagmay okay negosyo be ani ato ang istoryahan dili ni duwa-duwa. Sama sa farm ni Agaton. Ah, bitaw naa natay atong kauban User. ko dire, user si Boss Agaton. Na dire no katong kailan naman mong Agaton katong ibisita na to nga taga Kuan, nana si Kuan, Pindi- si Moneron. Kuan, di ba? Nana Pindi order si. Oh, kani si Sir Prime, di ba sir? Sir Nagamit Prime. mo kag high grade? Oh, Sir Prime. nagamit na pod. Kuan ako kasi mana gagamit mga duha na. Ang akong na-obserbaran, sir, puro di kayo sila ngamon. Ito. Ah. Mabitaw ko. Kasi unsay na obserbaran nimo sa concept, testimony na gikan sa konbi. Sa legit nga user yun. Okay baho. Kuan, sa pagkakaroon na akong gagamit, ang 2,000 pa man, Bimig. kuan, siya lang 2,000 sa yapon sa Battle ilang. Royale nga. Battle Royale. 2,000. Number gining manok sa kuan pa, ang akong gitagaan, ako pang mga meat type. So, na-obserbaran ako, okay ra gyud niya. Dili kayo siya baho, gawas pa, dili kayo langawon. Ano man na go? So Yung may inyuhang mga Humot, sir. special Humot. kuan Humot mga nga tagatas. special nga mga na So, recipe kung sa magluto pa. so based sa to ang nutritionist, Kusog kayong kaon sila. confidential ni. Ah, bitaw. Di lang nato i-online. So nalang gyud gamay nga gibutang din ha nga dili siya dugokon yung langaw. So mo na advantage na to. Siguro na good bacteria diha. Oo. Mo na kasagaran, di ba? Good bacteria, probiotics, may nana ba no? Usama na siya. So mo to guys, si Agato nag-testing na dahil siya aning Battle Royale. Si Sir Prime. Og si nakakuan Sir siya. Prime. Ikaw dahil dapuwa pa ka ni palit og Battle Royale. Wala pa mo kuhitang gugo. Kuito na tani. Oh, kay daghan pod rabaso. Next week, nana ang stock dire butang. Balik tayo dire oh. So mo to kontak lang ninyo si Gogo sa iyang Facebook, unsay Facebook ni Gogo? So ako ang Facebook nara na din ha, i-search na ninyo. Gogo Eli, Rica Plaza, Sibugero ang ako ang Facebook. So Mobile number, ibutang na Ang- pod kay na may uban nga kasagaran, uban labi na tong taas nag-edad ganahan gid mo tawag. di na mo type. Oh. So makunta ko sa through my cellphone number 0922-424-7737. So atong ibutang sa screen diha guys kung ganahan mo testing sa iyang Battle Royale labi na sa South area, pwede ninyo kontakon si Boss Gogo. Salamat Boss Gogo sa imuhang Thank you. kanang sana resume.